Siyempre ang atong gugmang gihatod ka na to sa Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Salamat sa mga nagpalit diri sa atong Shane Sales Center. Again, pwede man po mo magpamaksim o magpapabili gamit ang online. Kung gusto mo nga dili mo ani dinhi, okay ra sab. Narami diri sa Agora Road, Lapasan, Cagayan de Oro City. Sa mga nag-order pod sa Shopee, salamat. Ako nang gibilin ganina sa JNT, ha? Bosa, mag-Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Hangak ba? Di trompeta Bernie bitok-bitok! Mayong adlaw ganimo diha og sa imong radio station nga Radyo Trompeta. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Arnel. Nagpadala ko sa akong letter kay hapit na mahuman ang among college life. Ulahi bitong college no? Sa una-unang high school, ulahi na din ang college. Ako lang ning gusto i-share kay gusto kong mga hayog advice. Brother Bern, grabe kay kong focus akong pag-eskwela. Kay ang nagpa-eskwela sa ako ang akong auntie. Di ko gusto nga maguba ang ilang pagsalig kanako o di po nako gusto nga sayangon ang oportunidad nga ila kong gipa-eskwela mo nang grabe kayo ko ka-focus. Graduating na ko pohon kundi lang magbinuang ang among instructor. Kundi lang magbinuang ang among maestro. Next year basin mo graduate na gyud ko. Congrats ha. Mayo. Apan ning bag-o murag nakoy naila nga usa ka babay. First time manggug ko nga ang babae mo'y una nagpadayag kanako nga gwapuhan daw siya nako. Og siya mo'y una nakipag-friends nako mo nang pila ray kusog nako. Og dito nako wa nako bantay nga murag na in love naman day ko aning bayhana nga itago nato sa pangalang si Jenny. Arnel. Jenny. Unsa man? Paspasan mo mo gawas oy. Samo kayo kay matag paniud to bitaw gadali-dali ka. Pasensya na kay musirit manguko sa boarding house. Tapos magdungag pa ko, tapos magluto pa ko. So mo nang kailangan ko magdali-dali kaya napabiyaday ko yung klase pag alauna. Maubay? Pwede ubanan ko nimo karon? Ngano man? Wala lang kanang classmate ba yata sa alas 3 na klase tapos namang ko kayo walay nasabtan. Pwede ubanan ko nimo? Ay kabala ka. Ako na'y bahala sa imong paniud to. Ako na'y bahala. Ayaw na sige lang. Lagi, please. Maulang tanay hangyon ako ba nga. Tana. Ubanan ko nimo. Sige. Kadyo lang. Kuha lang saan ako akong bag. Tapos, asa man tarapit mga on. Ayaw lang kayo na sa mahalon ha. Kaya kumadad ng mga mahalon kay magka-rush siya sa kong skin. Grabe sad. Ayaw na pag-unahon na ana. Ang importante, maubanan ko nimo. Tama man eh. Tama sad ni. Yung ka di kagabalo, tama man lagi.
Huy, ano siyang kagtutok na ko? Ay, sorry. Kabalo ka? Mas gwapo gid ka kung dulit yung kay kong tanaw. Manang usahay na ako sa likod, gatutok yung ko sa imo. Ano siya mong ka? Uy, atong istrayan ba kanya itong asay? Ano siya? Sa may tutok? Bitaw, tinuod. Uy, sige na. Tama man eh. O, wala, may sa, ingon ka, wala kang answer. Namalay kay answer lagi. Actually, nakatubag naman ko. Oh, awara ka. Tapos niyan ni pag imo pag ikong kuan diri gidamay-damay diri. Wala lang. Ikaw man good. Lisod kayo kadakpon. Wala lang. Gusto lang ko mang libreng paniod to. And I just want to know you more. Huh? Daod sa man taong ka eh. Lagi. Promise. Ay. So, malakaw na ko. Uy, kadyot lang. Grabe man gyud kay ka, uy. Kamulo pagaling tagkaon diri. Kanang, Nganon dili ka makatanaw sa ako. kanang mangguni mong sinina, oy, murag, naibata nga gatuwad. Ikaw rin kong classmate ba nga, sa likod lubot, sa tubangan lubot yapon. Mao ba? Asa may mas hamis? Ang sa likod or sa atubangan? Ambot lang. Wala ko matutok, oy. Pero naman di kay alom, no? Wala ka mo tutok, pero kabalo ka nga na ay alon sa kanal-kanal. Ikaw hay, gatanaw kiday ka. Wala mo kung nagtanaw na accident lang ba? Murag tulo man din nakabuk imong alom. Asa dapit? Kaning singot kaayo. Alo, uy, nalimtam rin ako akong panyo. Kanang, pwede pahiran ni mo ang kuan, akong singot rin sa akong dugan. Damay. Ikaw ba? Ano sa mga ginay mong plano eh? Abi ko bag maniud to lang ta? Jen. Sorry kay Jen ha, pero di mo ko kuingan ng klase nga lalaki, Jen. Anang, di ko gusto ba nga malain mong pananaw sa kuha, ano ba? Sa man ay problema? Di man, kay, basi niya, makakita imong uyab diri, basi kulataon niya ko. Uyab? Kitsa nag-ingon nga na ako'y uyab. Imposible sa kayo. Sa kagwapa ni mo? Sa kahamis ni mo? Wa kay uyab, ay bakak sa kaya na eh. Sa resulti na ka nga crush ko ni mo. Ha? Niyon man ka nga gwapa ko. So, pasabot, crush ko ni mo. Uy. Pag-sure dia ba? Pag-sure dia ba, Arnel? Okay, fine. Kisa man po, siyempre si mong kagwapa. Kisa man lugar mo, di po maganahan sa imuha nga. Kuhan man ka. Tinuod masagin nga gwapa ka. Maogaling. Tangan di makagusto mo bansa ko nga sa tinod anay lang, wala man ko'y uyab. Baka ka, noy. Manong wala man kay uyab nga gwapa man ka. Wala lang. Nga na di ay, focus ko sa akong studies. Kuan pag ko ka ng, dili ko gusto musulod og ka ng uyab-uyab, commitment. Dili ko gusto eh. Depende na siguro kung ikaw may manguyab na ko. Gikilig siya, oy, nakaihi. Samo ka. What? Dili. Ayaw ko pa sakay ba? Kabalo ka dili bi ko anad og ingani. Unsay pasabot nimo nga dili ka anad og ingani? Dili ko kala ning ang mga babae mo yung magkuhan sa kuha. Unsay mong pasabot?
Adi ko magwang, basi ko niya kansawang ko nimo, pero sa tinud-anay lang, kuhan ko, NBSB. No boyfriend. No girl, no, sayop na NGSB. No girlfriend since birth. Oh my God. Tinuod? Oo, kay, wala, focus ko sa akong pag-eskwela. Kay kipa-eskwela naman ko sa akong auntie. So di ko gusto nga, di ba, mawala unya ko sa akong kuhan, mawala ko sa akong focus. Ano ba? Kay kipa-eskwela naman ako. Oh my God. Sabihin to say, wala pag kasukan, nakatisting. Unsa yung nakatisting? Kanang, sama sa kanang kuan, mga chula, mga ana. Mga chula, mga cops, mga ivo, ana, mga ratatouille. Saan mo mga gipang sulti, oy? Apa mo kadungog, ana? Oh my God. So, etos pa naka-experience walk sa mga Evole, mga ratatouille, coffee, eto, aw pa! So, magkababae ka o yuya ka? Oh my God. The more that I like you, samot ko kikanani mo. Kantsawan na ba ko nila? Nga, anong sige daw taguban-uban? Ayahay daw kay ko. So? Wala lang, bro, lain. Ginanong ko nila nga bayot daw kay ko. Kay ikaw daw ang piminti ka dul-dul sa ako daw, di daw kumusukol ni mo. Ala, basig bayot yung ka. Bayot ka na. Oy, di ko bayot, no? Nga naman lagi ni mong brief, bi. So, en man lagi na, bi. Ha? Ano nagpanti man lagi ka, bi? Oy, dilit na may mga laki kakapanti, kay ganaan ba kay humok ang tela. Nagpanti lang ko, bayot na dayon. Edo Shuya Ox. Kung dili ka bayot, bi, kiss ko, bi, kiss ka. Uy, samok bagay mo. Ayaw lago paghanap, eh. Ikaw man sad. Kabalo ka sa tinuanay lang, dagang kay mga lalaki diyan nga sigpaduding nako. Gusto sila nga kuan kanang mangaon, pero ako, di ko ganahan nila. But I don't know with you, Arnel. Lahi lang ka para nako ay. Naramday mga laki na dito lang ka. Ayaw na lang ko samok-samok ka diri. Kaya di ko gusto nga moabot niya sa kong auntie nga. Inon niya nga nang nag-date ko. Tapos, kabalo ka. Makahurt ba yun nga magduldul ko sa imo tapos ikaw gabalibaran ko nimo ba? Dili. Sorry na, God. Pero walang yung kumana na ni. Pasilo ako. Mao galing. So may buhato na ako, Arnel, para lang yun imo kong pansinon. Di. Alin na, sino. Dali mo mahayan po nga. Di, Di na nagalita ka lagi nga. Di lagi ko anad sa mga nga nilagi. Sulti ko, dili ba ko, am I not that beautiful for you? To you? With you? Dili ba ko gwapa si mong pananaw? Gwapa, uy! O bitang usay maukwardan ko kay dagang kay mga mag-uban ta, mga laki, masig tanaw na ko. Naraman din na. Sabihin to say, gwapahan ka sa ako, Gwapa lagi? Naraman din na. Tapos, gwapuhan man po ko sa imo, Ganahan man po ko sa imo, Sige, so saan mong pasabot? Samo kayo ka, Arnel. Pasabot. Gusto ko nga, manguyab ka na ako. Gusto ko nga, magkita. Wait lang. Jen, di ba ginanata ka, Jen? Nga, di ko gusto nga makasala sa akong auntie, kaya nag-promise ko sa akong auntie nga di ko maguyab-uyab. Kaya nga no, ato day isulti si mong auntie. Ano man? Baragwa man kay polos ni. Sige na. Sorry kung sikog sermok-samok sa imo. Sorry kung ginapamugos na ako akong self.
Fine. Di na ko magsinamok nimo. Uy, kudyo lang. Sa man eh? Di man kahalos mo rip. Kung mo reply, mo PM ko sa imong morning, mo reply ka gabi na. Siyempre, busy ko kinay klase sa uban. Kung mag-uban ta, murag ako rega pamugos, murag ikaw ay gana. Murag kulang ka sa vitamins, palagi na lang walang gana. Dili man, medyo gakaulaw lang ko. Mag-uban ta, magbaklay. Unsa ni? Murag di kay kalos mo dikit sa ako Ako pa'y mag-adjust. Maula galing, okay, dagang kay mga laki, sig tanaw. Si Jobert, si Lionel, si Toto. Selos na sila nako. Soya man sila kay mag-uban tata. Lalimang ka sa eskwelahan, ikaw rin mo eskwela, gapantira. Sagdi, galing na sila. Sige na, oy. Sige na, fine. Undangan na to, hindi na ko text ni mo. Wait. Sorry na. O sa mangyod? Sige na. Dugay rin ko nakagusto sa imo, ha? Ansay? Balik pag yun. Uy! Isulti otro ka dongag. Dugay rin po ko nakagusto sa imo, ha? Pero siyempre, di lang ko gusto mag-una-una. Di ko gusto nga, kay wala pa yung katisting og papanguya. Wala ko katisting ana. Sa imong pasabot, in love na ka sa ako. Dugay ramang good. So? Say so. So kung ganahan ka sa ako, sa imong isulti sa ako. Ha? Mo lagi, nakagusto kay ko sa imo, ganahan ko sa imo, ha? Dugay ra. Sa sugod pa lang sa klase, actually, last year pa nakita na taga. Pero siyempre, di mo ko mag-una-una kay dagay mga laki ka doon sa imo, ha? Daga sa, dahil ka istorya. Di mo, kon, isulod na ko na akong todlo sa imong ilong. Yummy. Sige na lagi. Ni amin na ka, nga dugay ra ka ganahan sa ko. So? Gabas, so. Hay! Kabalo ka, gwapo ka pero bugukon ka gamay. Samok ka. Di na, gusto din, lagi ganahan ko sa imo, sa, Mao galing, so may isultis ako Thank you. Bugo ka Kung sa galing? Kung nakay feelings ako tapos, kuan man day ka. So, asa may maisulti? Imong feelings? Ay. Sorry. Sige na. I love you. Unsa? I love you. Anong iunghong? Gusto ko isinggit. Sa mukha ni mo, inata sa kugon. Gusto na ko isinggit ni mo. Sa mukha ni mo Adili mo lakaw na ko. No. I love you. Utsay? I love you. Isinggit. I love you. Sige na. I love you too. Hello, Philippines. This is your Iron Man, Robert Downey Jr. Right now, you are listening to my great idol, the one and only, the two-time event host of the year and a KBP Golden Dove awardee, DJ Bernie B-Talk B-Talk. I love you 3000. Good day, Philippines. How are you there in the Philippines? This is your former President Rodrigo Roa Duterte from the Hague. You know you are listening to the one and only, the two-time event host of the year and a KBP Golden Dove awardee, DJ Bernie Bitak Bitak. Maoto. Nahulog nga murag si Jenny gyud taon ang nanguyab nako. Pero do kay nako nga naay kagusto sa iya, ha?
Pero di ba swerte kay kung anong ako pa lugar mo balibat? Nasayang kagwapa, dagang kay maglaway. Pasya pa ni Dol sa munang, ala na. Pero wagi ko nagsaba sa akong auntie, kay lisod na. O in fairness, sa among panag-ubang nga nag-uyab naman miron, mas napalawom na mo ang among relasyon o among panag-ila-ila duha. Pariyata, kung ikaw gipa-eskwela kasi mong auntie, ako sad gipa-eskwela sad ko sa akong uncle. O di ay, maanang medyo nakarelate ka sa imuha. Mo na pong naganahan ko sa imuha, love, kay kuan kay ka hardworking. Nakita na ko nga focus kay kasi mong pag-eskwela. Murag, maayahay yun ang maasawa ni mong puhan. Og unta, ako talan ay mong asaway. Mao ba? Huwag galing kong nagsaba sa kuan. Huwag kong nagsaba sa kong auntie karon. Kaya basyo niya lain niyang pagsabot o niya. Ta-graduating na rabata next year. Mao galing. Ako sad, sultian ta kadaan nga di ta ka dili ta ka pwede mapaila-ila po sa akong uncle. Kay stricto kay si uncle. Mao ba? Dili siya ganahan makakita nga nag-uban-uban ko sa ubang mga lalaki. O mo sa may usa ka dakong rason, actually, nga nang wala gyud ko ni sulod og uyab-uyab. Kay namang giuban nga gusto gyud nga ipila-ila gyud. Kailangan gyud ipakita nga uyab. Sa ako di ko ganahan. Mo nang kung makita nimo sa akong Facebook, di kay ko ga-post gyud. So murag kitang duha, murag bagay gyud tani nga relasyon. Ayos. Ganahan ko ana. Ganahan ko kay at least pariyata nga di na to kanang di na to kay ipakita sa tanan o sa atong relasyon. Murag low-key ra tong relasyon ba? Tapos sa bagay ang importante na nga kita doon nagminahalay. Anong kailangan magyud nato na ipakita-kita ng uban ng relasyon? Na kay uban din nagpakita-kita pag yun nga na sila sa bathtub. Sa bagay wa man sad tay bathtub, planggana ra man nga to. So lisod. Mao galing. So okay ra sa imuha? Usa pasabot nga okay ra sa imuha? Okay ra ba sa imuha nga ang atong relasyon di nato pwede isaba? Di ko gusto nga makita o may bawaan sa akong uncle. Oh, way problema. Wa na problema sa ko. Nata sa Divisoria ta nag-holding hands ta. Susto man ka. Holding hands ra bitaw. Kung na maingon nga uyab ta, friends lang ta, friends na ga-holding hands. Alo, ingan ni yung feeling nga na holding hands na. Mao galing. Di bala, grabe lagi. Pretty cute. Grabe lagi. Oy. Jerry? Uy, si Uncle. Buya kong kamot. Jerry? Abi ko bag nagklase ka? Kitsa na imong kauban? Akong classmate, si Arnel, nalami paliton, tapos mabalik na dayon mi. Siguro doon na? May hapon, sir. Basig uyab ka ni Jenny. Dili, uy. Dili. Di ba dili? Dili. Amigo rami, sir. Na timing lang kauban mi sa grupo. Kailangan lang mi magpalit. Magpalit lang mi og kartolina, kuan. Mga school supplies. School supplies? Ano naman mas Mercury ni Dag? Naman ay kartolina din sa Mercury ni Dag, ha? Uy, sayop din ay mong nasudlan day. Sorry sir, dito day mi dapat sa hardware. Dito sa AA hardware. Jari! Unya, istorya ta si mong paguli. Okay. Jen,
Maayo naka-eskwela na ka. Nabalaka ko sa imo ang anong wala ka nakatungan gapon. Tungod ba si mong angkol? Oo. Nasuko siya. Nganong nado ko gawa sa eskwelahan nga niingon manggug ko nga napatay klase. Oh. Sorry kayo. Sorry gyud kayo. May galing kay wala ta nasapnan nga naghawid og kamot. Sorry gyud kayo. Unya, okay ra ka? Gig nang bitaw ta ka nga stricto gyud kayo na akong uncle. Pasaylo ako ha. Sorry kayo. Gidinay gyud nako. Di gyud ko pwede nga musulti nga uyab ta. Oh. Lagi. Nakasabot ko. Sorry. Sa sunod, tago na lang ta. Pwede magtambay lang sa ta sa imong boarding house kadyat be? Sige. Okay ra ko. Dito lang sa tas boarding house. Dayon sa... Mo na imong boarding house? Oo, pasensya na kayo. Baratuhon raman eh. Mura na namatay nga ilaga, no? Ay, sorry. Ako na medyas kagapon. Ay, di ay? Wa pa mi mo malabi, di ay? Oo, lagi busy kayo. Ala, ang imong brief o gakamang. Burag tas pa tong oras. Burag napatay 30 minutes. Mao galing. Burag hina imong electric pan, no? Mao lagi. Kadyod lang ako, hubuon sa nako akong blouse. Kadyo lang, siradan sa mong bintana kay basing niyo. Anong nakabrief ramang ka? Nakabrief. Anong nakapanti ramang ka? Wala lang. Gihubo na ako ipakita nga. Kuan igang manggod, oy. Nakay, kuan diha, bisag t-shirt lang. Kaya gusto na ko tanggalon akong bra. Oy, bandamay. Naran t-shirt, oh. Ay, I love it. Oh my God. Ngano naka-t-shirt ang magka? Ngano imo mamang gihubo imong pantalon? Wala lang. Paim na kong tubig, be. Oo, na tubig ko. Oh my God, nabasa. Uy. Nabasa ka. Napurma. Ambiro ka di mong kamot. Uy. Abi ni mong kamot. Utsuman. Uy. Utsuman ka. Ngano imo man ano imo kong gipakumot-kumot? Dili ka ganahan ani Arnel. Oh my God. Jenny, kabalobi ka Jenny nga di ko. Jenny, di ko gusto nga na may tabo na to. Arnel, gusto ko na ay may tabo. Pero, basi niya maburos ka. Kabalo ko, basta hapit na si Paon lang din taka. Basta kayo, mukusi ko nimo. Pagkusi na ko, ibta lang dayon. Pandamay na ni Ron. Pero di ko anad ani. Dili ka anad. Pero anong nagbitbit na kag martilyo? Nganong gipagawas naman nimo ang martilyo nga lagom ang ulo? Adamay na ni Ron. Sigurado ka ni? Sigurado ko. Matod pa sa Nike, just do it. Oh my God. Ayaw lagi ka balaka. Di hadlok ko basig maburos ka. Gusto pa ko mo graduate next year. Ayaw lagi ka balaka.
Mato pa sa Metrobank, you're in good hands. Di lagi ka maburos, kaya mato pa sa BDO, we find ways. Sigurado ka? Sige na, please. Dugay ra kay ni gawlat akong gatel nga hiwi nga gusto na ako nga imo ng tuliron. Pasaylo ko, brag, di kay kumayo, ani. Sige na, please. Inay-inaya lang. Kana. Kana, okay ra. Abi ka pag di ka kabalo. Pandamay na niran. Paspasigamay. Kana. Arnel. Oh, my God. Zaman ni, Arnel, paspasipagamay. Kana, Arnel. Gabi, hiwi kayo. Hiwi kayo mong gateras tang hiwi, Arnel, paspasipa. Arnel. Trompeta, Bernie. Sige na may kakasapnan siyang angkol. O gali na one time, ni eskwela siya nakita na ako nga naa siya'y bunog. Bordi naman ni maayo ni. Ano sa man ni? Anong naman kayo mga pasa si mong bukton? Tuni si mong angkol? Nakita man gunya sa akong cellphone ang atong mga selfie. Katong nagsabak-sabak ta ba nga wa tay mga sapot. Wa na ko na-delete. Ay, naunsa. Pero grabe yun. Lagi pasakit. Ano na may mga pasa? O sa mga burag abusar po kayo na, nakasabot man ko nga gipa-eskwela ka niya. Makasabot man ko, ana. Pero grabe sa nang kulitahong ka, Sagdi ilang ko. Ang importante nga buhi ko. Ang importante nga di ko niya ipaundag o eskwela. Wala magig ko ni ingon nga uyab ta. Kabalo ka. Kanang nahadlok bi ako, Arnel. Nabasig moabot yun ang panahon nga. Ipagbulag yun ta. Ipagbulag, tapos di ko gusto nga basig ipauna na ginoong ko pag-eskwela. Ay, kabala ka. So kaya maayo kung ako na lang sulti lang ko si mo angkol sa bagay. Hindi na magay pa akong intention gihapon. Parehaman mi. Gusto mo ko nga mo graduate ang duha. Ayaw. No, it isn't. Ayaw lang. Okay ra ko nga itong sitwasyon. Dili. Mato ko saya. Ako isulti saya nga. Tarong po ko nga pagkalalaki. Di man sa ko gabinuan. Dako ang bugo grado. Kaya man ito na ipasabay. Sa bagay, 1 year naman lang. I love you. Naigugmagig ko ni mo. O sa man, sultihan ako imo angkol. Ayaw na lagi. Tama lang ninging ani. Siguro, laylo sa tagamay sa tong panag-uban, laylo sa mga pictures, o uban pa. Basta, ako mismo di sa ko gusto nga magbulag ta. Dili. Kabalo ka, dapat magpakalalaki ko. Ilabay na ako na akong mga shoulder bag, mga lipstick, mga makeup. Kaya magpakalalaki ko. At bangon ako na imo angkol. Dili, ayaw na lagi. Waka kailas akong angkol. Basta nun niya, ayaw na lang. Okay na lagi ko. Pag sure na ba? Lagi, I'm fine. Basta, laylo lang sa siguro ta. Di sa ta magpakita nga nag-uban-uban. Ano ni abdo ka dito sa akong angkol? Ingnan na ta ka, di ba? Ayaw na lagi
Tuning anak ka. Ayaw nag-anto tanawa. Na-black ayan na noong ka. Ngano man? Ngano di mo ko ni may padto? Aron may bawaan ako nga di gide siya imong angkol? Ha? Ano ko ni mo gisultian? Kanay mo din gitawag-tawag nga angkol. Kanang nagpa-eskwela nimo. Imo gid ang sugar daddy. Ano nakaingon ka nga sugar daddy na ako siya? Gitilapan ako siya og tamis. Tamis sila nga pagkaamahan. So sugar daddy. Suma. Mao di ay. Mao din grabe sa kasoko. Di na ko masulti nimo ang tinuod. Kaya ko gusto nga na mawala ka kanako. Kaya nga ano, kung nakabalo na ka, nga nagbuhis ako sa ka sugar daddy. Nga ano, ha? Imo ka akong dawaton. Nagtinarong man tako sa imo, ay mo lang tako gisultian sa tinuod. Maugali akong pangutana kung makabalo na kadaan. Imo na kong dawatol. Bantog na grabe kaya siya kaselos. Bantog na nga OA. OA! Bantog na di ay. Kaya mo di ay. Kaya siya di mo'y nagpa-eskwela ni mo. Di ba ni sumpay sa tong istorya gahapon? I'm so sorry. Pasaylo ako. Please, ayaw ko biyai. Di ko kabalo. Hadlo ko kay iya kong gibaharan. Ingon siya nga kung di na ko makipagbulag nimo. Hawi daw niya akong lula. Awang ikabalak ang dugay ra patay akong lula. Kinsa to nga tiguwa nga nadamay ani atong sitwasyon. Mayong ikabalakan. Ingon siya nga hawi daw niya akong lula. Dugay na namatay akong lula. So kinsa ditong tiguwa nga day. I'm so sorry, pero di ko gusto mo sulod ani nga kagubag. Pero ingon ka nga. Ingon ka, love ko ni mo. Di ba yung makangain ko kung mag-anak? Unsa? Ingon ka, nagsad ka nga. Di masabdan. Unsa? Ingon ka nga, di ko ni mo biya. I'm so sorry. Di ko gusto nga magubang ako pag-eskwela mo graduate pa ko next year. Na-enroll na rab ako. I'm sorry pero undangon na nato ni. Undangon na nato ni. Sorry. Humano na nato ni. Di na kita mahal. Paita na nga sitwasyon. May na lang, parehera po na sa kanang nakay, kanang lahi po nga istorya. Saan ka na mo na pagkabalo nga? I mean, unsa kay feeling nga na, nga ang imong hinigugma na aday lahi nagsuporta sad.
Yun nila okay raman daw kay ang angkol mo ni gasto pero kamoy ni kaon. Diba? Siya siya'y nahago, ikaw ang nag-harvest. Siya'y nagtanom pero ikaw mo'y beneficiary. Ay, pero mo lagi ang pangutana din diha, hantod kanus ara po ding ana perminting sitwasyon. Pero tama po tong gibuhat ni Arnel nga murag atras siya kay delikado na siya. Basig makurat na lang ka siya, gi-sideswipe ka siya. Wa ka kabalo, kinsa tong lakiha, basig unyak, agoy. Sayang na ba, 1 year na lang, mo-graduate na ra ba ka? Panisulod ka sa ingana nga mga kuan. So, siguro, kung tinud-anay yun nga na siya pagbati si mo, ha? Mag-clearing siya na dito, mag-file siya og clearance. Magpa-clearance siya dito, nga cleared na siya, okay na. Katong mga gipanghatag na nagastuan, ipang-uli sa di ba siyang gabayad sa boarding ha? Natalan ba? Pag okay na, clearing na, safety na, ipa-certify ni mo tanan sa LTO, LTFRB, RTA, BIR. Pagtanaw ni mo nga marag, oy, okay na. Pais na ni. Di. Okay na yun. Okay na ka, okay na. Di, fights, okay. Balik na ta, okay na ta. Na lang siguro. Kay Liso, yun o. Ay, gino. Tinood grabe ka tinood. Sabagay, ikaw sa imong sitwasyon, okay ramang ka, kay wamang kay sabit, di ba? So, yekora. Again, ang atong mga produkto dire, ang atong Biramax capsule, Biramax coffee, atong Shane liniment oil, ang atong Shane herbal capsule, napagitay VG pa rin dire. Available din niya kung gusto mo mas makabarato diri sa atong Shane Sales Center, diri sa may Agora Road, Lapasan. Kung padulong mo sa Agora Terminal sa right side mi dapit, at bang aning OIC o kaning RU Minimart napo dia. So nami diri. Kung mamalit lang po mo sa RU Minimart, ta gusto mo pamalit og kanang pang-maintenance sa mag-Shane Herbal Capsule. Mag-Shane Herbal Capsule. Nadiri, pwede mo makapalit din para healthy tang tanan, Mga nanay, mga tatay, ay kalimtig yun, Ang maintenance, ay kalimti. Pag nigwapo ang paminaw, ayaw undangi. Basi nagsige na mong tumarog Shane. Okay na yung paminaw, niundang na mo kay okay naman dili. Pasabot nga na nihiyang ka sa maong produkto. So ipadayon lang. Gusto pa man ka mo muuban sa dibo sa inyong mga apo. Birthday sa inyong mga apo. Ano ba? Tausahay ra ba ka ng matiguang na ta? Ang atong mga apo, mga anak gusto ta ibiyahe-biyahe. Kaya medyo naka-afford na. Ang problema karon ngay. Mutaas man imong BP, magbertigo man na ka. Di na rin ka makalakaw. Di na rin ka nag-step. Agoy, dili pwede. Mo nang dipinsa imong kagalingon, mag-Shane Herbal Capsule, Shane Herb Plus. Naday, Shane Herb Plus Capsule. Siyempre, katong mga magtihayon diya, nga maguban-uban, maglaglag. Dalag yung bala pirmi para sulit ang biyahe. Biramax Coffee o Biramax Capsule, ana lang. Mo na itong mga major sponsors sa atong gugmang iahak. So, mo na to.